radyo ug telebisyon, walay aktwal nga Eucharistic Communion nga atong pagadawaton. Dunay mga nag-ingon nga dili daw kumpleto ang ilang pagsimba kay wala sila kakalawat. Si Santo Tomas de Aquino naghatag og kahulugan mahitungod ni ining spiritual communion. Matud pa niya, ang spiritual communion mao ang mainiton o masibuton nga pagtinguha nga dawaton si Jesus diha sa santos nga sakramento ug mahigugmaong mugakus kaniya nga sama ra gayud nga siya atong gidawat sa aktwal nga pagdawat. Aron makahimo kita niining spiritual communion, makatabang ang pag-ampo nga gitudlo ni San Alfonso Liguori ni adtong 18th century. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Tawag sa ordinasyon sa pagkapari. Sila si Reverendo Bonifacio Tabamo Aguilo Jr. DCS sa parokya ni San Isidro Labrador, Alegria, Surigao del Norte, ug Reverendo Rolmart Lopez Verano DCS sa parokya ni San Agustin, Higakit, Surigao del Norte, mudawat sa orden sa pagkapari. Giawhag ang tanang magtutuo sa pagtabang kanila diha sa mga pag-ampo ug uban pang panginahanglan sa maong talagsaong liturhikanong hitabo. Gihangyo usab ang katilingban sa pagpahibalo sa parokya, sa Chancery Office o sa Obispo kung adunay mga kakulian o babag nga inyong nahibawan sa ilang pagdawat sa maong orden. Daghang salamat. Kining santos nga misa, gihalad nga pasalamat sa Go and Gusingko families, Lamanilaw ug Dagaas families, June Fabiosa and family, Engineer and Mrs. John Yap and family, and Mr. and Mrs. Johnny Plandano and family, Mr. and Mrs. Arturo Po and family, and Mr. and Mrs. Kim Ladaga and family, Felix Navarro, Felix Chua Jr. and family, Ami and Sonia Cuarto for the graces and blessings received, Divine Mercy Apostolate, Cabajes family for the Divine Mercy, ug Adi Liliasim and family. Petition and special intention nila Charles Gusingko and siblings ngadto sa Santissima Trinidad, Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo, sa pangama sa bulahang Birhen Maria, tanang mga santos ug mga anghel, nangaliyupo kami sa inyong tabang sa pagpakgang niining coronavirus, aron malikayan ang pagkuyanap niini. Tabangi kami nga mahiiway niining maong virus. Petition and special intention ni June Fabiosa and family. For the healing and fast recovery of Isabelita Charcos, Fernando Gadugdog, Jesus Sitoy Sr. For the healing and fast recovery of Beth Charcos, nga gihalad ni Gigi and family. For the healing and fast recovery of Beth Charcos, nga gihalad ni Vivian Leganada and children. For the healing of the family tree, nga gihalad ni Felix Chua Jr. and family. Ingon man gihalad kini alang sa mga kalag nila Felix, Rosa Tante, Singa, Tosyong, Lim Chamlay ug Chu Kimte, nga gihandom sa Go and Gusingko families. Sa mga kalag nila Macario, Epifania, Paulino, Romeo ug Rosita, nga gihandom sa Lamanilaw ug Dagaas families. Sa kalag ni Inocencio Sr., nga gihandom ni June Fabiosa and family. Sa mga kalag nila Bibiana, Felix Sr., Febelin, Charles,
Jesus, Romy and All Souls nga gihandom sa Chua family. Sa mga kalag nila Apang, Zusima, Julieta, Hingchong, Crescencia and All Souls nga gihandom sa Chua family. Sa mga kalag nila Lourdes, Welagay, Mila ug Imelda nga gihandom sa Divine Mercy Apostolate. Sa mga kalag nila Kate, Nicole at Leia, Remedios, Elmerito, Genoviva, Emelito, Marshall, Lucia ug Bernard nga gihandom nila June ug Evelyn Abakita and family. Ug sa mga kalag nila Jaime, Amalia, Estenili, Leonora, Lemoncito and All Souls nga gihandom nila Ami ug Sonia Cuarto. Mga igsuon diha ni Kristo, maayong Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Sukad pa sa sinugdan, latas sa mga katuigan, ang liturhiya sa ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, nagsaulog sa Diyos nung kaluoy. Ang atong salmo, nag-awit sa Diyos nung kaluoy, nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Diha sa Ebanghelyo, gipakita ni Jesus sa iyang mga tinunan, ang uwat sa samad sa iyang mga kamot ug sa iyang kilid nga gidughang sa bangkaw, diin bibuhagay ang dugo ug tubig nga maoy buhing timaan sa iyang busagak nga kaluoy ug gugma alang kanatong mga makasasala. Tungod niini, iyang gigasahan ang iyang mga apostoles sa Espiritu Santo nga naghatag kanila gahom sa pagpasaylo sa mga sala, isip sakramento sa iyang Diyos nung kaluoy nga mao ang sakramento sa kumpisal. Busa, uban sa tumang kalipay, tungod sa walay kinutubang kaluoy sa Dios, sa ulogon ta kining santos nga misa. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiyusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako yamot sa una-una sa punog sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay bulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninya kuyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya sa kalikasan, ang iyang katawan narong nagmaya, ang Diyos nagdadaigaya sa lupa. Ginoong Diyos langit ng bahagi, Diyos Ama, magkaragang sa lahat.
Magampo kita. O Dios, sa kaluoy nga walay katapusan, nining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi, sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Buhi si Kristo diha kanila, diha sa ilang pagsaksi sa ilang pagtuo, ubos sa maalagarong pagdumalas sa mga apostoles. Nagkahiusa sila sa pagampo, nag-inambitay sa Eukaristiya, o gitabangan nila ang mga nagkinahanglan. Ang unang pagbasa. Kinitlo gikan sa mga buhat, sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon, pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles. Sa inigsuon nga pakiguban kanila, ug sa pakigambitay sa pagpangaon, ug sa mga pagampo. Daghan ang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panaguban, ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. Ug gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan, ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan, sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo, ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan, ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tao nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako og dasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tuldas sa mataron. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo, kini gihimo kini, kahibulungan kini atubangan sa mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, maglipay kita ug magsadya dinhi. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Ang tuburan sa kalipay sa usa ka Kristiyanos, mao ang iyang pagtuo sa nabanhawng Ginoo. Matud pa ni San Pedro, ang iyang pagtuo kanunay ginasulay.
Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagbanhaw mao naghatag kanato dili matarong nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunog ni mahugaw ni mahanaw. Gitaganag niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaroon, kinahanglan magsugo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bilihon pa kaysa bulawan. Labi pang sulayan aron malig-on. Unya makadawat kamo og mga pagday, himaya, ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gigugma ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya, bisan wala kamo makakita kaniya, hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo, sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na ni atong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan, kinahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human na siya makasulti niini, iyang gipakita kanila iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa, gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo.
Si Tomas miingon kanila, gawas kung makita ko ug ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus mibarok sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat si Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat nining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus maong Mesiyas, ang anak sa Dios. Ug pinaagi sa among pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag usab sa atong mga sukig tigtan-aw nining atong live streaming via Facebook ug sa Surigao Cable Channel. Mayong buntag usab sa atong mga frontliners na padayon na naning kamot in taon sa pakigbisog sa crisis sa natong giatubang karon tungod nining COVID-19. Karong Domingo mao ang ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw. Kini usab nga Domingo gitawag og Divine Mercy Sunday. Sanglit kay liturhiya nato karon nagpunting man sa kaluoy sa Dios. Gani diha sa pasiyonang pag-ampo gi-address ang amahan nga Dios sa kaluoy nga walay katapusan. Ang atong salmo nag-awit usab sa Dios ng kaluoy nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang maong kaluoy sa Dios iyang gipakita pinaagi sa paghalad sa iyang bugtong anak nga si Jesus kinsa nag-antos namatay ug karon nabanhaw. Mga igsoon, pipila sa idyo, labi na sa mga nag-antos karon tungod sa epidemya, siguro makapangutana sa kaugalingon, haiman ang kaluoy sa Dios. Haiman ang Dios labi na kuman sa panahon sa kalisod. Siguro mulaw nga niban, kung maluluyo ng Dios, human nag-antos man kita kuman. Mga igsoon, tuod man dayong mga panahon na bagan hilom o silent ang Ginoo taliwala sa kalisod sa tao. Tuod man amuranan dili nato ma-feel ang ija presensya. Pero mga igsoon, dili nagpasabot nawaya magpakabana ang Ginoo sa ato mga kasinatian. Gani diha sa ato Ebanghelyo, si Jesus nga nabanhaw nagpaambit sa iyang kalinaw ngadto sa iyang mga tinun-an. Gipakita sa ato na ang mga tinun-an nag-quarantine isab. Nagpuyo ra sab sila sa ilang balay. Nagstay at home sab sila. Mura pod na sila'y curfew tungod kay hadlok sab sila mugawas. Hadlok sila sa kadaguan sa mga Hudeyo. Kay basin, isunod sila kang Jesus na gidakop o gilansang sa krus. Pero sama usab sa ato, dili ra lamang kahadlok ang ila nabati. Nibati sab sila nan kawadon. Nawad-an sab sila nan paglaom, naluya sa ilang pagtuo. Pero mga igsoon, isa na angay nato pamalandungan na bisan tuod gitrangkahan gisaradan sa mga tinun-an ilang lawak,
Dili kini babag na musulod ang Ginoo taliwala kanila. Yes, sirado kandado ang ila lawak, pero ang Ginoo misulod gihapon ug nagpakita sa ila. Ang lawak mga igsoon, dili ra lamang nagpasabot na kwarto, sala o lawak sa bayay, but it could also mean ilang kasing-kasing. Sama sa mga tinunan, diyay mga panahon na manirado ug manrang kasab kita sa ato kasing-kasing. Tungod ra pud siguro sa kalisod na ato na sinati. Siguro mabasol kita ug madzuhot kita sa Ginoo tungod sa ato mga giagian. Magdoubt kita sa Ginoo tungod kay murag hilom ra siya sa ato mga dangoy-ngoy. But remember mga igsoon, God will continue to enter into our hearts. Mupadayon siya pagduol o pagsulod sa atong lawak, sa atong kasing-kasing, kay dili siya buta-bungol sa atong mga kasinatian. Dili katingaya na ang first greeting ni Jesus mao ang kalinaw. Mainyo unta ang kalinaw. Kini tungod kay kabaluman si Jesus sa ilang giagian, nakahadlok, kagubot ug discouragement. Mga igsoon, nining panahon sa crisis, the Lord offers us His peace. Taliwala sa kahadlok, kawan-on, pagduha-duha, ang Ginoo naghatag kanato sa iyang kalinaw. Matud pa, nga ang laing naong sa kaluoy, mauman ang kalinaw. Kay pinaagi lamang sa kaluoy sa Dios, kita makasinati nan tinuod na kalinaw. We can only experience true peace in the mercy of God. Mga igsoon, kudihan ni Kristo, sa lain-lain na paagi kitang tanan nakasinati sa kaluoy ug kalinaw sa Dios. Magtungod niini, gihagit usab kita sa pagpaambit sa maong kaluoy, ug kalinaw ngadto sa uban, labi na gayud sa mga nagkinahanglan. Kung ang Ginoo nagmaluluyon kanato, pinaagi sa iyang pagkamanggihatagon sa atong pamilya, nan maghihatagon usab kita unta sa uban. Mao kini ang kinabuhi sa unang mga Kristiyano diha sa atong unang pagbasa. Sa ilang pagpuyo sa adlaw-adlaw, mitubo ang ilang pagtuo pinaagi sa pagbuhat sa kaluoy. Ingon pa, nag-inambitay sila sa ilang mga kabtangan ug mga katigayunan. Pag-apod-apod sumala sa ilang gikinahanglan ug labaw sa tanan pag-inampuay. Mga igsoon, ato unta batunan ug sundugon ang kinabuhi sa unang mga Kristiyanos. Labi na karon sa panahon diin daghan ang mga naglisod ug nag-antos. Mupambit unta kita sa magamay o madako man na pamaagi aron masinati usab sa uban ang kaluoy ug kalinaw sa Dios. Isip isa ka simbahan, isip isa ka katilingban, padayon kita magtinabangay ug mag-inampuay aron na makaligkawas kita sa maong katalagman. Amen. Hinaot paunta. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo, nagatuo ako sa Dios Nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Budangop kita ngadto sa Dios amahan kan sanggugma ug kaluoy muluntad hangtod sa kangturan. Sa matag pangamuyo kita moingon, maluluyong Dios, dungga kami.
Maluluyong Dios, dungga kami. Alang sa atong mga kaobispuhan o kaparian sa simbahan, nga sa dugang kasibot, ilauntang ipaabot sa tanang mga tao ang mensahe sa Diyos nung kaluoy, ug magpasiugda sila pagsaulog sa sakramento sa kumpisal, ang sakramento sa Diyos nung kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Dios, dungga kami. Alang sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga makaila na unta sila kang Kristo nga namatay ug nabanhaw, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Dios, dungga kami. Alang niining tuig sa ecumenism, interreligious dialogue, and indigenous peoples, nga makabuot na ang tinuod nga panaghiusa, pagtinabangay ug pagdinasigay sa pagsunod sa mga pagtulunan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Dios, dungga kami. Alang sa tanang mga masakiton, nga matagamtam na nila ang kahupayan nga nagsumikad sa kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Dios, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Padre Francisco Paliola, misyonero sa kapunungan ni Jesus, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Dios, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Dios, dungga kami. Langit ng Amahan, ang imong Diyos nung kaluoy walay kinutuban. Itugot nga kami mahimong angayan sa mga saad ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kung ikaw, Ginoong Diyos, at ng kalibutan, kagikan sa iyong pamagitago ng dawat ang pinagiging at kinin, hindi mo makapanabot sa ito din sa kansa ng pamagitago ng sa Dahil kung ikaw, Ginoong Diyos, at ng kalibutan, kagikan sa iyong pamagitago ng dawat ang makininamulihalig kami, hindi mo mabot sa ito din sa kansa ng tao, hindi mo kininamulihalig sa anak ko. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan, aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanan panahon. Apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko.
Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan nablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod nini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining maagasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Antonieto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahana diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panaginigsunay. Peace. Maayong buntag. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. He brought a ray of light, and He rekindled our hope and led our hearts to yearn for your love. For in you is our hope of glory. Mag-ampo kita. O Dios nga makagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko, magpadayon unta sa kanunay, dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oratio Imperata, batok sa COVID-19. Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga doktor nga nag-alimas sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya.
Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangaliyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino. Pag-ampo alang sa mga lumilihok sa maayong panglawas nga nakigbatok sa COVID-19 pandemic. Maluluyon nga Amahan, Dios nga gamhanan, midangop kami kanimo niining panahon sa dakong kabalaka ug kahadlok tungod sa sakit nga dala sa coronavirus. Naghiusa kami sa among mga pag-ampo alang sa tanang mga lumilihok sa maayong panglawas, mga doctors ug nurses, medical experts ug scientists, medical staff, ug tanang lumilihok sa mga balay tambalanan, nga imo silang panalipdan, ampingan, giyahan, samtang sila naningkamot ug nakigbisog, aron sa pagsumpo niining maong sakit, ug pagpatunhay sa maayong panglawas sa katawhan. O Dios, nagapasalamat kami kanila, tungod sa ilang bayanihong pag-alagad, ug pagtahan sa ilang kinabuhi, aron panalipdan ang kinabuhi sa katawhan. Magmadasigon unta sila, nga mupadayon sa ilang buluhaton, inubanan sa suporta sa panggamhanan ug mga pag-ampo sa katawhan. Ayaw pasagdi Ginoo ang mga doctors ug nurses, mga lumilihok sa balay tambalanan, nga karon nagmasakiton ug nangaluya tungod sa ilang trabaho batok niining maong sakit. Ayuha sila sa dali nga panahon aron makapadayon sila sa ilang buluhaton. Nagaampo usab kami Ginoo alang niadtong mga doctors ug sa tanan nga nakabsan sa kinabuhi tungod niining maong sakit. Mupahulay unta sila nga malinawon ug makabaton unta sa ganti ang ilang pag-alagad ug pagtahan sa kaugalingon. Hupaya ug ayaw pasagdi ang nagmasulubon nga banay, mga minahal sa kinabuhi nga ilang gibiyaan. Liguna sila sa ilang pagtuo ug paglaom, taliwala niining dakong katalagman. Makabaton na unta sa kasulbaran kining maong kahimtang, pinaagi sa imong kaluoy ug gahom, aron mobalik na ang malinawon nga kahimtang sa among nasud ug katilingban. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pasalamat among ipaabot sa nag-sponsor sa live streaming sa atong misa karon, ang IRAX Multimedia Team, ug sa live coverage ang Surigao Cable TV Incorporated sa pagdumala ni Brad Dodong ug Sis Dayan Lim Chua. Daghang salamat. Liyog manindog, ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab Ug kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadunta ang kaluoy sa labanhang Ginoo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.